magpabilin ta sa pagtindog. Ako magabasa diha sa pulong sa Salmo 101:5. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panul kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga ang Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayog bulungtad, ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Let us pray. Dalaygon o makagahom ng mga Diyos. Salamat Ginoo sa mga pulong, Lord, na nag-remind ka na mo kanunay. Na kami Ginoo mag-simba, mag-daig, yudiha kanimo, bisan pa sa mga kakulian, Ginoo, sa mga, despite sa mga panghitabo, Lord God, ikaw, Ginoo, dasig ka na mo, Ginoo, maghatag ka na mo kusog, o ikaw magawala sa among mga kaguol, Ginoo, kahadlok, Lord God. Lord, salamat sa imong kamaayo, sa imong kinabuhi, Lord God, bisan kami makasasala, Lord God. Ikaw, Dios, nagauban gyud, protection sa amo sa kanunay bisan asa mi og Lord sa mong pagpadayon Lord God ikaw send sa imong Holy Spirit during dapita Lord God og ikaw hatag ka na mo kaalam Ginoo og kalipay sa among kasing-kasing Lord God nga kami magasimba diha kanimo na walay babag Lord God ug mag-aawit kami kanunay diha kanimo Lord God ug kining tanan akong ginabalik ug dungog maya sa ngalan ni Jesus amen. Praise God! Andam na matanga dahil ko ng atong buhing Diyos, mga igsoon! Amen! Tanan nga may gininhawa, we'll praise the Lord! Hallelujah! Ayaw huna-hunaa, sana'y tabo karon, ayaw huna-hunaa, nga masakito na ka, ayaw huna-hunaa, nga hapit na ka mamatay, as long as naay gininhawa, o naay kusog, atong dahil ko ng atong buhing Diyos! Hallelujah! Yes, Lord God! Atong gawin na lang atong mga kamot, mga igsoon na lang sa pagdaig yan sa atong buhing Diyos. Karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, masayaw, musigit ug maghungyaw, balaan na laygon ng Diyos. Karunang adlaw sa Diyos! Karunang adlaw sa pagdaig ug pagsimba,
adlaw nga imong gihatag diri kanamo, Lord God. Nagpamatuod lamang kini Ginoo sa imong dako nga gugma diri kanamo, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah. Dahil sa pagkanta diya sa tungkuling Diyos, mga igsoon, kay tungod sa iyang pagpangka diri kanato. Bisan pa man sa mga kapakyasan na ato na nahatag dira kaniya, apan andam siya sa pagpasaylo kanato. Yes, Lord God. Gipangga mo ako matud sa buhay.
Ikaw lamang, Ginoo, ang among kinahanglan, Ginoo. Kinasayod kami nga ikaw ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang Dios, Ginoo, ang among hari, Lord God. Hallelujah. Come on, church, let us sing this song once again. Namisalig ta diya sa tumbuhing Dios. Hallelujah. Siya lamang ang atong baruganan sa panahon sa kalisdanan. Ug wala gyud na niya gibiyaan. Hallelujah. Gayon, nagipatugbaw ang among mga tingog diha sa pagdaig, pag-awit, pagsimba nga na kanimo tungod kay ikaw man ang takos gayod na pag-aalagaran, pag-adaygon, pag-asimbahon Ginoo. Diri sa among kinabuhi tungod kay ikaw man ang among buhi nga Dios, tag-iya sa among kinabuhi ug naghatag kanamo og kinabuhing walay katapusan Ginoo. Lord, nagapasalamat kami Ginoo bisan pa sa taliwala sa mga nagapanghitabo. Kaliwala man sa linog nga naitabo, salamat Ginoo kay imo kami giprotektahan o gipalayo Ginoo sa posibilidad na kadaot Ginoo nga mahatag sa mao nga linog nga milabay. Salamat gayud sa imong pagpalangga o pag-amuma kanamo Ginoo. Ug salamat Ginoo kay kini ang mga panghitabo Ginoo usapod sa mga pamaagi nimo aron ang imong mga katawhan ug ang tanang mga tawo Ginoo mahinumdom nga na kanimo ug mangita kanimo diha sa ilahang mga kinabuhi. Lord, nagapangayo kami pasayloan sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo Ginoo. Nasayod ka Ginoo sa amuang mga kinabuhi, nasayod ka sa amuang mga ginabuhat. Matag karon ug unya Ginoo, aduna gayoy mga higayon na kami makasalabat og kanimo Ginoo, pasayloa kami og padayon ako nga nagaampo na ikaw padayon na magaministeryo sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing og maga-remind kanamo mahitungod Ginoo sa pagkinabuhi nga balaanon diha sa imong atubangan Ginoo. Lord, hangyo ako nga na kanimo og nagapakitabang nga na kanimo na padayon ikaw Ginoo na magapatalinghog sa mga pag-ampo nining imo mga katawhan. Wala ko masayod kunon sa ang ilang mga problema nga naagian, kunon sa ang mga struggle nga ilang nasinatian. Apan kun adu naman kanila Ginoo nga naga-struggle diha sa financial Ginoo, Lord, I speak blessing diha kanila, mag-aabli ikaw og mga kahigayunan aron mapadayag ang imuhang panalangin nga na kanila. Kun adu naman kanila naga-struggle diha sa ilang relationship Ginoo, taliwala sa ilahang mga minahas, kinabuhi, asawa, bana, mga anak, o ginikanan. Ako mapag-ampo nga ikaw, Ginoo, mao gayod ang maga-intervene, Ginoo, o magapanday, magapasiguli, Ginoo, o magahatag kanila, o maayong panagsinabtanay, Ginoo, kung unsa man ang mga unsa man Ginoo ang nahimo, Ginoo, na mga hinungdan, Ginoo, sa mga dili maayo na relationship, Ginoo. I pray for reconciliation, Ginoo. I pray nga ang matag usa, Ginoo, makakaton sa pagpaubos sa kaugalingon o paghatag o pagdawat sa kapasayloan, Ginoo. Nagaampo ako na ihatag ang kalinaw diha sulod silang kasing-kasing hunahuna, Ginoo. Taliwala sa mga struggles, taliwala sa mga problema.
Nagaampo sa bako Ginoo sa mga katawhan nimo nga naa sa kaluyahon diha sila espirituhanong bahin silang kinabuhi. Nga tingali karong mga panahon na wala gayon sila nagatagad kanimo, walay panahon kanimo. Akong mga pag-ampo Ginoo nga ila unta ikaw nga makita nga labaw nga giginahanglan kay sa tanan na mga butang ning kinabuhi Ginoo. Ila unta Ginoong masuta diya silang kasing-kasing ug kaugalingon ang kakulangon Ginoo. Ug ila unta ikaw may kaplagan nga mo'y mupuno diya sa kakulang diya silang kasing-kasing ug kinabuhi. Nagaampo ako Ginoo sa tanan Ginoo nga nahimong biktima sa linog Ginoo. Di lang dito sa Cebu, kundi bisan na diriya sa Davao Region, labi na Ginoo sa Davao Oriental, diin nakasinati o grabing damage Ginoo. Gani dunay mga namatay ug daghan ng mga gambalay ang mga nangadaot Ginoo. Lord, I pray na ikaw maga-comfort kanila, magatabang sa tanan na makabangon Ginoo luyo sa mga panghitabo. Og nagaampo ako labaw sa tanan nga kiniunta ng mga panghitabo Ginoo mahimong agianan ug mahimong hinungdan nga ang matag usa musangpit kanimo, muduol kanimo, magpakitabang nga na kanimo Ginoo. Nagaampo sa bawo Ginoo bisan na sa amuang panggobyerno napadayon ikaw na panglihok sa tanan namo ng mga opisyales sa gobyerno. Apil na ang mga apwintis Ginoo na diha unta sa ilahang pagpanarbaho, mamuhat unta sila Ginoo para sa kayuhan sa mga Filipino Ginoo. Ug dili unta para sa ilahang kaugalingon nga interest Ginoo. I pray nga ikaw magapakgang sa nagahitabo nga corruption niini nga nason Ginoo. Maga-intervene ka niini nga nason. Nagaampo ko Ginoo bisan na nining dapit sa kabayan relocation mga kasikbit ni nga dapit. Napadayon ikaw na magatay o Ginoo sa mga kinabuhi sa tanang tao Ginoo. Nasayod ka Ginoo nga daghan pang mga tao ni dapita. Walay panahon kanimo. Dili gayud butagad kanimo da silang kinabuhi. Ako nga pag-ampo Ginoo nga una unta maulahi ang tanan. Nga sila Ginoo mo surrender nga na kanimo. Mo ilang kanimo as their Lord and Savior da silang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon ikaw maga-empower kanamo simbala ang espiritu. Nga ikaw gayud ang mapasidunggan diri sa among kinabuhi labi na sa pagpamati sa imong pulong. Ako ang ginasali ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Balihog ko manglingkod ang tanan ug adto sa atong offering. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios musalig niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios musalig niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami niining salapi kinita sa imong katawhan. Padayon ako nga nagaampo nga na kanimo na ikaw Ginoo magagiya ug magatudlo kanamo unsaon sa pagdumala niini nga salapi. Ang mga pag-ampo na magamit kini responsibly para gyud sa kalambuan niini nga iglesia. Padayon usab ako nagaampo sa mga kamot nga nagahatag niini nga ikaw magapanalangin kanila. Niadtong adunay mga negosyo nga sila magmalampuson, niadtong adunay mga trabaho, mga trabahante nga sila Ginoo adunay promosyon diha sa pagpanarbaho o panalipdan nimo ilang kinabuhi diha sa ilahang mga pagpanarbaho. Og ang tanan nga naghago, nagpatulo sa ilang mga singot, imo silang panalanginan aron nga ang ilang mga paghago dili gayud mahimong kawang. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Kumusta man mo? Wala mo kulbais na naitabong linog? Asa man mo atong dapita? Murag naagid sa inyo dali nakasangpit sa Ginoo. Atong linuga kay kusog-kusog gito siya.
No, kusog-kusog ito siya. Siguro ang uban sa inyo, siguro tanan, kadto lang naka-experience sukad basukad og linog ngay dato ka kusog diri sa Davao. Tama ba ko? Wala man ta kaagi no, niaging mga panahon nga inadto ka kusog, murag maupat to sa pinakakusog nga linog nga nay igo diri sa Davao. Ambot lang sa unang panahon katong wa pa ta mga tao. Dili kita magalangan, diretso ta sa pamati sa pulong sa Ginoo. Kung aduna mo'y Biblia, abli uban ka na ako sa libro sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 3, nga doon na sa 14. Mateo, Kapitulo 24, versikulo 3, nga doon na sa 14, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, samtang naglingkod siya dito sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an miduol kaniya, nga sila ra og miingon. Tug-ani kami, kano sa man kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi sa pagkatapos sa kapanahunan. Og mitubag kanila si Jesus nga nag-ingon, pagbantay kamo nga walay makapasaag kaninyo, kay daghan unya ang moabot nga magdala sa akong ngalan nga moingon, ako mao ang Kristo, og daghan ang ilang mapasaag kanila. Og daghan og makadungog kamo og mga gubat, og dungog-dungog may tungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. Kaya ang usa ka nasod mualsa batok sa usa ka nasod, og gingharian batok sa gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkanalaing mga dapit. Apan kining tanan sinugdanan lamang sa mga kasakit. Unya itugyan nila kamo ngadto sa kalistanan, og ipapatay kamo og dumtan sa mga kanasuran tungod sa akong ngalan. Og daghan unya ang mapandol sa ilang pagsunod kanako, og magbudhiay og magdumtanay ang usa og usa. Og mutungha ang daghang mini nga mga propeta, og magpasaag sa daghan. Og kay musanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Og kining maayong balita may tungod sa gingharian, iwali sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagsaksi ngadto sa tanang kanasuran, unya moabot ang katapusan. Ang Dios, huwag panalangin siyang pulong, mag-aampo ta, Ginoong Dios. Salamat gayud sa imong pulong nga nabasa panalangin kini Ginoo. Masabtan namo kini og tuguti nga kining imong pulong, mahimong mupa hinumdom kanamo samtang kami nagalawig sa pag-alagad nga na kanimo. Ihatag usab gani kanako ang langit na nakaalam aron makahimo ako sa pagsaysay niini. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Adunay usa ka istorya diya sa Biblia. Sa panahon ni Noah o Noe, nagkatawa ang mga tao o naglipay-lipay, naghudyaka, nagparty, hangtod nga miabot ang ulan. Pag-abot sa ulan, gisarahan sa Dios ang pultahan sa arka. Matod pa sa Genesis chapter 7 verse 16, nga gihisgutan. Now, daghan karon nagatanaw sa mga ilhanan sa katapusan sa kapanahunan. Even diya sa Bible, atong mabasa gani, atong nabasa ang mga ilhanan sa katapusan sa mga adlaw. Apan daghan sa mga tao gihimo lang nila kining katawanan. Apli pa karon ang pultahan sa kaluwasan. Igsoon, apan moabot gayod ang adlaw nga kini mahimong masirado. So unsang atong dapat katunan, ayaw hulata nga muulan una ka musulod sa arka sa kaluwasan. Samtang si Jesus naglingkod dito sa bukid sa mga olibo, ang iyang mga disipulo miduol ngadto kaniya o hilom nga miduol ngadto kaniya og nangutana ngadto kaniya. Ingon nila, kano sa man kini mahitabo og unsa man ang mga ilhanan
sa pag-abot o sa imong pagbalik o sa katapusan sa kapanahunan. Now, the disciples were curious about the return of Christ and the end of the world. Curious kaayo sila may tungod sa pagbalik ni Jesus Christ o sa katapusan sa kapanahunan. Today, many people are also asking question about what happenings around us. Unsa ba ang nagapanghitabo? Kung ikaw tong naa sa sentro sa linog, nga nahitabo atong pila ka mga adlaw, Biyernes ba to? O Friday? Friday to, no? Makaingon ka siguro nga mauna siguro kini ang katapusan. According pa kay Ate Arlene ganina nga mauna ba ni siya atong gingon sa Bible nga mubalhin ang mga bukid sa nahimutangan. Siguro nasulti niya tungod sa kakusog. Pero dili pag yun ay mao ang katapusan. Tingali daghan ka nato nakasulti og nakaingon nga mauna siguro kini ang katapusan. Apan bisan gani adunay mga giyera, mga katalagman, corruption. But the real question is, are we ready? Are you ready? Makapangutana ka sa mga panghitabo. Kay murag tukma gyud ang gingon sa Bible. Makadungog kamo og mga giyera nga naa sa halayo kaninyo ug anaa sa duol ninyo. Mag-away ang nasod batok sa usa ka nasod. Which is nahitabo Gaza o Palestine, Israel, Russia o sa patong kalaban niya. Basta kay nasi kalaban. Nga antod karon gera pa sila. Og naapay mga posibilidad na adunay gubat nasod batok sa nasod. Og ingon pa ng Bible makadungog kamo gera gubat diya sa haduol ninyo. Which is kining ato ang mga kapwa Filipino nga nakigubat ngadto sa kapwa Filipino. Makadungog, makasinati kamo og kagutom. Linog, which is ato ang nasinati nining milabay na mga adlaw na sinati kay nato. Pero ang pangutana, andam na ba ka? Kay kining tanan, timailhan nga hapit na mubalik ang Ginoo. Na ang pangutana, andam na ba ka? Nga kung sa adlaw nga mubalik ang Ginoo, mahiuban ka? Inumduman nato, adunay langit ug adunay impyerno. Og in fact, ang Bible daghan nagsulti nga adunay daghan nga mobiya silang pagtuo. Kung moingon tag daghan, adunay daghan na mga laklag. Ingon ang Bible adunay lapad nga dalan ug adunay sigpit nga gianan. Og daghan sa mga tawo moagi didto sa halapad nga dalan. So jutay ra gyud ang malangit. Ang pangutana igsoon, andam na ba ka? We should not only study the signs but also prepare our hearts for His coming. Ayaw lang to ining mga panahon kay biblical man gini siya, pero dili pa ni siya maong katapusan. Pero ang atong pangandaman is kung mahiuban ba kita inigbalik sa Ginoo. Mubalik man o mo-rapture man. Adunay duha ka klase nga pagkuha kanato. Ang isa, rapture, which is ang unang mahitabo, ikaduha, ang second coming, after sa great tribulation. Now, the signs of the last days, manatong mensahe, kinitaknaa sa kabuntagon. Now, una, the signs revealed by Jesus. Ang sign o ang sinyalis nga gipadayag ni Jesus Christ, una, false Christ and false prophets. Aduna unyay mutungha na baka kong Kristo o baka kong propita. Sa unang panahon, hangtod karon, mapansin nato nga duna gyoy mga baka kong mga propita, baka kong Kristo, baka kong magtutudlo. Pero isa kini siya ang gisulti ni Jesus Christ.
According pa sa 4 ngadto sa 5 mingon sa dariya ug mitubag kanila si Jesus nga nag-ingon, pagbantay kamo nga walay makapasaag kaninyo kay daghan unya ang moabot nga magdala sa akong ngalan ug moingon, ako mao ang Kristo ug daghan unya ang ilang mapasaag. Amping da mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Nga dili kita madaog ug dili kita malimbungan niini na mga bakak na mga pagtulunan. Kay kung malimbungan ka niining bakak na mga pagtulunan, mo'y sinugdanan na ikaw mapukan sa imuhang espirituhanon nga bahin. Many will come in my name saying, I am the Christ, and will deceive many. Daghan ba yun ang malimbungan niini? Sukad ka sa una hantod karon, we see cults, false religions, false teaching, sa nagkalaing dapit sa kalibutan, and even dari sa Davao. Makadungog kita og bakakon na magtutudlo, bakakon na relihiyon, o bakak nga relihiyon, o bakak na Kristo, mismo dari sa Davao, o sa uban na dapit, nining nasod Pilipinas, ug di lang sa nasod Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Ikaduha, makadungog kita og mga gubat, og dungog-dungog sa gubat. In verse 6 and 7, you will hear of wars and rumors of war. Makadungog kita og mga gubat, og mga dungog-dungog sa gubat. Doon na sila'y kalainan ng nadungog ni mga gubat o dungog-dungog sa gubat. Kanang dungog-dungog sa gubat, wala pa gid na'y aktual nga fight, pero padulong na sila makig-away. For example, ang Taiwan o ang China, dungog-dungog pa na lang ilaha nga magyera sila. Ang Pilipinas o ang China, padulong na punta daraa. Kaya kung maminaw ka kung mutanaw ka sa social media, even si Juduro, kung wala akong masayop, gusto niya nga musukul ta sa China. Kung musukul ta, kana dungog-dungog pa lang na. Pero kung maingon ta nga gira na gyud, mo na gingon sa Bible, makadungog ka mo gubat diha sa halayo ninyo o diha sa duol ninyo. Mual sa ang nasod, batok sa nasod. Nga kumutuo ka og Bible, kining tanan nga nagapanghitabo karon nakalatid sa Bible. Ang unang gira na itabo, Russia o ang kining gipanguluhan ni Zelensky nga nasod. Ukraine. And then ibanos ang Israel o ang Palestine. Tapos may mga tendency pag ganito nga magkagubot yun diha sa Middle East. Tawid kay may salmot na ang Iran, ang Lebanon, may bomba nang naitabo diha sa may uban na kining nasod diha sa sentro sa Asia. So may mga gubat ngayon ana. Pero even before na may nanay mga gira, nation against nation, like sa Iraq against sa US sa unang panahon ni Osama bin Laden, panahon ni Saddam Hussein, panahon sa Libya nga kinsa tong napatay pod nga king nila draa. So may mga gubat na mga inana, pero dili kini mao ang katapusan, but kini naga-remind ka nato na hapit na muabot ang katapusan. Around the world we hear of political chaos, especially diri sa Pilipinas. Karon gani samtang naata diri dito sa Manila, kung wala ko masayop, adunay dako kaayong rally nga gihimo karon dito Rally sa pagpanaog sa presidente sa Pilipinas. Gitawag kini siya og political chaos tungod kay bisan ang mga leaders nato gikan sa Congress, ngadto na sa Senate, ngadto na sa Malacañang, ngadto na sa mga appointees diya sa gobyerno, adunay mga nakanalaing mga prinsipyo o lain-lain na mga kanang ginahimo nga diin mo hinungdan nga mi alsa ang mga tao.
O wala ta masayod kung kini ba siya mo resulta ngadto sa ikatulo nga kini ginatawag nato people power diya sa EDSA sa Manila. Pero kini kabahin kini sa mga senyales. Terrorism and conflicts between nations. This reminds us that judgment is drawing near. Dool na gyud ang katapusan sa kapanahunan. Ikatulo, famines, earthquakes, and diseases. Kung mayroon tag-famines, kining grabe nga hulaw, nga diin mo resulta sa kagutom sa daghan na mga tao. 1997, kung wala ko masayop, nakasinati ang Pilipinas og grabe nga famine ni atong panahon na. Nga diin malaos ang sagpot. Karon wala man tay inanang grabe nga init. Although init yun siya, pero dili pareha atong 1997. Adunay init karon og nakasinati gihapon og gilabihang kagutom ang mga tao. Ha? Ang mga di lang kasinati gutom karon katong mga anak og kontraktor, og anak sa kongresista, ha? Og anak sa senado, sa senador. O katong mga nakahunat na sa kinabuhi. Pero kining mga ultimo, kanang kung dili mo kaskas, dili mo kahig, dili makakaon, makasinati yung kapito sa kinabuhi. Ha? Then earthquakes. Last week, nakasinati og linog ang Bugo og ang ubang parte sa Cebu, sa probinsya sa Cebu. And then, katong Friday, mitubag ang Davao Oriental, nga mas kusog kaysa ilang nasinati dito And then giusban pagyud og gitawag lang kambal kuno daw to nga linog. Ha? Kambal katong 6.9 kay 7.6 or 7.4 man tong isa niya ka kambal. And then itubag ang Zambales gahapon. O kagabi may pagtayog na sa Manila o sa ubang parte sa Luzon. And then may ginaingon sila nga dunay the big one nga may tabo. Nga diin, according pa sa mga analyzer, ingon pa nila, sa Luzon or sa Manila alone, kung mahitabo ang the big one, kini siya mukutlo sa kinabuhi sa tao ngadto sa 35,000. Kung iapil ang mga silingang probinsya o syudad sa Metro Manila, mukabat ngadto sa 48,000 ang mahimong mga matay. Although makahadlok man siya, pero dili makalabaw dili sa Bible. Labi na kung mubasa ka sa Revelation. Katong gingon ni Ate Arlene nga mubalhin ang bukid ngadto sa laing nahimutangan ni ini. Ha? Kadto ang mas kuyaw. Nga iniglinog kanang bukid mubalhin ngadto sa laing dapit. Naingon pa ang Bible, kun imong padayonog basa kining Matthew chapter 24, kun imo ning humanon og basa, I challenge sa inyo nga basahan whole chapter sa Matthew chapter 24. Gisulti diri nga kadtong mga adlaw gipamub-an sa Ginoo. Kadto na mga katalagman. Kay kun wala pamubi sa Ginoo, walay mabuhi nga tao. Mo to'y gingon sa Revelation. Kung mubalhin ang kabukiran, wagi mabuhi ang tao. Kay pasabot ana, grabe na kakusog nga linog. Katong linog na hitabo sa Davao Oriental, dunay mga landslide nga nahitabo. 7.4 or 7.6 pa lang to siya. May mga landslide ug may nangamatay. May mga bato nga nangaligid gikan sa bukid nga mi adto sa kalsada. How much more kung balhin pa ginang bukira, ilabihan na gid ka kusog nga linog. Pero igsuon, dili man na dapat nato kabalakan. Ang pangutana, ready ba ka nga diin kung muabot kini siya? Of course, kita na mga tao nga katong mga tao nga tinuod gayod na mga katawhan sa Ginoo, sakgawon na sila sa Ginoo. Dunay ginatawag rapture o second coming. Kining rapture o second coming dili ni parehas. Ang rapture una nga mahitabo. Mahitabo ang rapture, una pa muabot ang kining ginatawag adlaw sa katapusan, kining great persecution. Inig rapture ana, ang
Pasabot na mutingog ang trumpeta. O katong mga kita na mga maadlan anang panahuna nga tinuod, nga nangalagad sa Ginoo, tinuod nga may Kristo, musugat sa Ginoo. Kanang mga nangamatay sa sementeryo, or asa man sila gilubong, gilabay ba, gisalvage ba, gipaanod ba sa dagat, o butangan ba simento, gihulog dito sa dagat. Kung mga tinuod to na may mga pagtuok ang Hesukristo, mga banhaw to sila tanan. According pa sa Tesalonica, muuna kato sila sugat sa Ginoo o kitang mga buhi magsunod ning ini. Katong na sa sementeryo, mga ukab tong ilang mga gilubngan, mga abli to tanan. Dili tungod kay para mahimo silang zombie. Kung dili katong ilahang mga kalag nila musugat to sa Ginoo. Nya kita musugat puta sa Ginoo magsunod ni atong mga patay. Mao na ang rapture. And then mubanos ang Great Tribulation. Unsa man ning mahitabo sa Great Tribulation? Mahitabo ang kadtong linog nga giingon nga mubalhin ang bukid. Mahitabo ang kining ginatawag pagngit-ngit sa adlaw nga dili na musiga ang adlaw. Di na musiga ang bulan. Mahimong pait ang tubig na ang tanan makainom sa tubig. Bisan paglawasa, tigok. Ang tanan makainom og tubig, mamatay tungod kay mahimong pait ug mahimong blood ang dugo according pa sa Revelation. Ang dulon na karon ginakaon sa ubang mga tao, ang dulon nga mukaon sa tanom nimo diha sa uma. Muabot ang adlaw na kanasya dili na mukaon sa tanom sa imong uma. Kay kanang dulon mahimo siyang tanga. Mura sa scorpion. Naingon pa ang Bible, sa kabaga sa dulon, ang iyang dahunog sa iyang paglupad, murag mga karwahi o kabayo, nga padulong sa gubat. O ang target, mga tao, nga nabilin panahon sa rapture. So kinsa man yung mga tawhanang mabilin sa rapture? Katong walay pagtuok ang Ginoong Hesukristo, wala nangalagad sa Ginoo, mga tao nga hilaw, mga tao nga wagid maluto, mga tao nga tigpakaruning mga tao nga nagpatuyang diya sa kadautan. Mao ni silang makasinanti. And then, pagkatapos sa 7 katuig, suma total sa Great Tribulation, may tabo ang second coming. Ang second coming lahi sa rapture. Kaya ang rapture, dili man mo kanaog si Jesus diri sa yuta. Pero sa second coming, si Jesus Christ mo rule over sa tibuok kalibutan sulod sa 1,000 katuig, second coming. And then pagkatapos sa 1,000 katuig, may tabo ang white great throne judgment, which is katapusan sa tibuok kalibutan. Dakpon si Satanas, ilabog sa kalayo ang mga nagsimba sa iyaha mo, sunod sa iyaha, o kita, o katong mga nangamatay, o katong mga nanga-rapture, padulong sa langit, then wala na, tapos tatanan. Oh, wala na. End na, wala na kalibutan. Ang mag-exist na lang, impyerno o langit. Ang king sa impyerno, Satanas. Ang sa langit, siyempre, ang Ginoo. And ang Bible nagtudloan ha, na may impyerno o may langit. So, muna atua gayod nga pangandaman, nga una moabot ang rapture, ready ka na. Ha? Ayaw ulat nang maabot ka sa Great Tribulation or Second Coming. Kay basin unya o dili ka ka-survive. Kaya nga naman, bago ka makalampas dito sa Second Coming, bago ka maabtan sa Ginoo, grabing lutos may tabo sulod sa 7 katuig. Of course, 3.5 years abundant year. 3.5 years kasakit na mga katuigan. Pag ang Bible nag-ingon, dili ka ka-survive, ani. Jutay lang makasurvive, ani. Ano man, dili mahitabo itong pinatikay. Biblical na siya. Katong gitawag, kung nakadungog na mo ng 666, na siya sa Revelation chapter 13, verse 17, kung wala ko masayo. Walay makapalit, walay makabaligya, kung walay patik sa iyang tuong kamot, nga pangalan sa Satanas, nga mao ang 666. Oh, sayang agtang pod, apil agtang og sa tuong kamot. Oh. Diha na may tabo. Kung negosyante ka, dili ka nakabaligya.
kung wala kay patik sa imong kamot o sa imong agtang. Kung mamalitay ka, di ka nakapalit. Kung wala kay patik sa imong agtang o sa imong kamot. No, famines, earthquakes, and diseases. Kini ato na rin na-experience. 2019, nahitabo ang COVID-19. Mga virus nga migo, dili lang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan nga mikalas og milyon ka mga tao. Yatong 1900 or 1901, kuha ko masayop, may disease pod nga nasinati ang tibuok kalibutan at nga milyon pod ang nangamatay. Pero kining tanan, sinugdanan lamang. Earthquakes, storms, famine, and deadly diseases are like pandemics, all point to the truth that this world is temporary. Lumalabay ra gyud kining kalibutana. Usa ka na kapasidaan nga ni kanato nga kining kalibutan temporaryo lamang. Biyaan ug biyaan nimo ni siya. Talikdan ug talikdan gayud nato kini siya. Fourth, the changing character of people. Unsa daw? Sa ulahi na mga adlaw, mausab na ang kinaiya sa mga tao. 2 Timothy chapter 3, 1-5. Atong basahon. 2 Timothy chapter 3, 1-5. Ingon, yung Padre apan, hipaluik kini nga sa katapusang mga adlaw, mga bot ang mga panahon sa kalisdanan. Kay ang mga tao unya mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, mapahitason, hambugiro, bugal-bugalon, masinupakon sa ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun. Verse 3, walay pagbati, walay kaluoy, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, garbuso, mahigugmaon sa kahilayan, inay mahigugmaon sa Dios, nagbaton og dagway sa pagka-Dios nun, apan naglimod sa gahom niini, likay kini sila. Grabe ang mahitabo. Grabe ang mahitabo nga simbolo sa naghinapos na mga adlaw, which is nagapanghitabo na ni siya. Nagapanghitabo na ni siya. Nasa katapusang mga adlaw moabot ang mga kalisdanan. Unsay mahitabo sa tao, mahimo silang mahigugmaon sa kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, mapahitason, mahimong hambugiro, mahimong bugal-bugalon. Kisa may bugal-bugalon diri hambugiro. Kisa hambugiro diri mahigugmaon sa salapi. Dili na mga lagat sa Ginoo kay sige pangitag kwarta. Biblikal, mahigugmaon sa salapi. Wala na'y panahon sa Ginoo kay sige pangitag kwarta. Biblikal kaayo. Unsa pa gyud? Mahigugmaon silang kaugalingon. Kaugalingon ray nilang diunahuna. Og labaw sa tanan. Mga masinupakon sa mga ginikanan. Kisa may masinupakon diri sa ginikanan. Biblikal ni siya. Matanaw ka sa mga balita, gipatay niya iyang papa, iyang mama. Kita mo atong gibalita sa Bukidnon, man siguro to. 19 anyos, usa ka college student, nabagsak siya sa iyahang exam. Pagbagsak sa iyang exam, nahadlok man siya sa iyahang papa o sa iyang mama. Unsa iyang gihimo? Gipatay niya iyang papa o iyang mama o iyahang manghud. 19 anyos, usa ka estudyante dira sa Bukidnon. Sa Valencia, masiguro, dapita. Ano man? Biblikal. Daghang kag mga balita ang madunggan nga gitigbas na iyang papa, dinunggabay silang duha. Mga masinupakon sa ginikanan, apila nang di mo dawat og mga advice, dili patudlo, magbuot-buot, matuman ang iyang pagbuot. Unsa pa gyud? Walay igabalos, dili Dios nun. Walay pagbati, walay kaluoy. Kasi way kaluoy diri Walay puangod, tigbutang-butang. Kanang mga marites, isa ni sa kiniyas marites guro. Tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis. Grabe nga word na gigamit, bangis. Kining bangis, kanani siyang grabe gyud ka dautan siguro yang gihimo, bangis. O, unsa pa gyud?
madinumtanon sa maayo. Ha? Kana bitong maibog sa maayo bitaw. Nga kini kay maing tao ni atuning dauton. Mabudhion, madali-dalion, garbuso, mahigugmaon sa kahilayan. Sa maning mahigugmaon sa kahilayan. Kandi man lang gani kahinulsol, di ka pangayog pasaylo, kay gusto niya nga iyag yung buhaton ang tanan na kahilayan. Nagbaton og dagway sapagkat Dios nun, apan naglimod sa gahom niini. Kisa may gipasabot aning nagbaton sa dagway sapagkat Dios nun. Posible, mga nangalagad ni sila sa Ginoo. Kaya lang mga piki siguro. Nga naman, nagbaton sa dagway sapagkat Dios nun, pero dautan di ay. Another thing, ingon pa diriya, call for repentance and readiness. Kung isa ka ani, pangayog pasaylo, hinulsuli ang maong nga sala nga imong nahimo. Ikaupat, the changing kalima, the gospel will be preached of all nation. So sa katapusang mga adlaw, kinahanglan nga iwali nato ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Ano man? Kay, tibaylahan ana, kung gusto ta mo balik na ang Ginoo, nga di na maglangan ang Ginoo, maningkamot ang mawali na to. Kay, para mo balik na ang Ginoo, di na magdugay. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a testimony to all nations, and then the end will come. Kay kung mawali na ang may balita sa tibuok kalibutan, maabot na ang katapusan. Nagana kayong pwede natong pamagi nga makawali ta sa tibuok kalibutan. Atong panahon, moderno na ang atong teknolohiya, atong Facebook. Kung sa painaa sa imuhan ng mga social media, Facebook, Twitter pa ba naron? X, Instagram, sa pagyun na ng mga social media na pwede nimo ma-share ang word sa Ginoo. Radio, sa pagyun. Para lang ma-share nimo ang gospel sa tibuok kalibutan. This is a clear sign that Jesus is coming soon. Katapusan, the right response of believers. Wala mo masayod siguro kung unsa gyud tama nga response pag makasinati og mga nini na mga tilimad-on, nini na mga signs nga nining naghinapos na mga adlaw. Una, be watchful and alert. Unsa imong imuon? Pagbantay, unsa ba na? Be watchful. Pagmata, pagtugaw, o pag mabinantayon. Ingon pa ang pulong sa Ginoo in verse 42, therefore, keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. So, kinahanglan magtugaw kita sa kanunay. Dili lang kay mag-ampo lang ta o panahon sa linog. Wala na. Ulahin na. Kaya bitaw na Lord, grabe madungog ni mo, Ginoo ko. Lord Jesus, Diyos ko. Tabangi ko. Tanan na lang, Lord, masangpit nimo kay tungod kay nahadlo ka sa linog. Kung dili sa tanang panahon sangpita ang Ginoo. Mo ni ang pasabot, be watchful and kanang be alert. Sa unsa ka pamagi, live in prayer. Para mahimot ang watchful and alert, kinahanglan magkinabuhi kita diha sa pagkamainampon. Ikaduha, magkinabuhi kita nga balaan. Ikatulo, magkinabuhi kitang tinumanon. Ikaduha, be spiritually prepared like the parable of the 10 virgins. Nakatong 5, diin wala kapangandam. Ang another 5, nakapangandam sila. Pinagi sa pagdala og extra nga gas. So kinahanglan, stay filled with the Holy Spirit. Kinahanglan, puno gayod kita sa balaang espiritu. And the third, proclaim the gospel while there is still time. Tell others about Jesus and His salvation. Samtang aduna pa'y panahon. Suginli sa kaluwasan. Suginli sa gospel ang uban na mga tao. It might be imo kining membro sa imong pamilya, imong mama, papa, mga igsuon, mga kaparyentihan, mga higala. Suginli sila may tungod sa kaluwasan.
una pa maulahi ang tanan. Samtang aduna pa'y panahon. Kay konsirado ng ang arka, wala nagyoy panahon. Di na ka pwede moingon nga, ayaw sa balik, Lord. Or ayaw sa kukwa nga Ginoo. Kay gusto na ko nga makasangyaw pa ko sa kung minahas kinabuhi. Ayaw na nahula tayo igsuan. Kay konsirado na, wala na. Giyangin ako ang tanan sa pagtindog. The signs tells us that Jesus is coming soon. Hapit na gid siya mo balik. But the most important questions nagapabilin. Are you ready to meet Him? Andam na ba ka nga makigtagbo sa Ginoo? Adunay usa ka istorya sa usa ka tawo nga diin miadto sa istasyon sa tren nga diin nakalimot sa iyahang ticket. Pag-abot sa tren, giingnan niya ang konduktor nga nabilin niya ang iyahang ticket. Ug mingon ang konduktor kaniya, pasensya gid kaayo sir. Dili gid makahulat o makapaabot ang tren. Ingon si Jesus sa Lucas 12:40, pag-andam kamo kay moanhi ang anak sa tao sa oras nga dili ninyo o wala ninyo gilauman. Ang ticket mao ang imong relasyon kang Kristo. Dili ang relihiyon, dili ang buhat, kundili si Kristo ragayod. Si Kristo ragayod ang imong ticket aron mahisulod ka sa gingharian sa Ginoo. Busa andama ang imong ticket sa kaluwasan, samtang abli pa ang pultahan sa grasya. Samtang naapata sa grasya karon, dangop sa Ginoo, surrender kaniya, ug ilha ang Ginoo as your Lord and Savior sa imong kinabuhi. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, nagapasalamat kami Ginoo sa imong pulong, sa imong mensahe alang kanamo ning taknaa sa kabuntagon nga naga-remind kanamo may tungod sa mga signs Ginoo sa naghinapos na mga adlaw Ginoo. Lord, makalilisang man pero sa pikas nga bahin mas maayo nga ingon niini kay para mahinumdom kami kanimo og tagaan gayud namo ikaw og priority diri sa amo ang kinabuhi. Mag-unsa man na may sayran namo ang tanan Ginoo ng mga sinyalis sa imong pagbalik. Apan dili may andam sa imong pagbalik. Musa ako mapag-ampo Ginoo nga andamon nimong matag usa kanamo. Kung aniya man diri Ginoo nga wala pagit makasinati kanimo as their Lord and Savior diha silang mga kinabuhi. Tuktuka ang ilang kasing-kasing, aplihi ang ilang kasing-kasing Ginoo. Ug ikaw Ginoo may mag-remind kanila nga ikaw ilhon, kinasing-kasing nga dawaton, tuuhan, diya sa ilahang kasing-kasing Ginoo. Ingon nga ilahang personal, Ginoo, ug maluluwas diya silang kinabuhi. Lord, padayon ako nagaampo na i-bless nimo ang pagpamauli karon, ubanan nimo ang matag usa kanamo, ang pingi among mga kinabuhi diya sa dalan, anto na maabot mi sa mong tagsa-tagsa ka mga panimalay. And together sa mong mga minahal sa kinabuhi, karon si Manaha, panalanginan nimo kami. Protektahan nimo kami sa bisan unsa nga mahitabo Ginoo sa maabot na mga adlaw. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang kalinaw ug ang pakig-ambit, makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. Maayong buntag sa tanan. Dalaygon ang Dios ug God bless everyone.